Tara, galuto na ba tayo mga mamsir o ng mga mamsir ng manok mga mamsir kay sabi ang ako ang manok diri nga binuhi mga mamsir di pang sipon mga sige ra tagluto diri ko sa nang takloban mga mamsir bukal-bukal na mga mamsir oh. Buhagay ang kalan sa balaang espiritu na daw ulan Ginoo. Umuka kining kasing-kasing mo, padila aba sa kalahiw mo. Ning katapusang mga bawa na ito man sir na ako Ginoo ibakunsad ka na ako ang imong gahom Ginoo okay ako na naman sir mga anta Ginoo yabuang katapusan. okay maayong gabi kanina tanong ng mga mamsir mga ano mas palalab mga mamsir o umama na ano pa mga mamsir na Father God in heaven sa makausap pa Ginoo ani kami karon takno sa kagabi Lord God sa atubangan sa grasya nimo Ginoo salamat Lord God nga santang amo kini pagasalusalohon kini magatag dugang kabaskog tulad sa panglawas Ginoo salamat Ginoo sa panalangin Ginoo in the name of Jesus amen and amen Bagon, loko. Kupto. Ano? Sa init. Na, Gaya kanya ka na pa. nga. Kana pa ulay. Ano yun? Lamang. Migas gyanan. Adong puso. Kaya tayo Yaan bagay mga makmak ang batkulon. Bili-bili siya. Ma. Ya. Batikon. Hindi ibiyaan. Hindi kita na ko sa ma. Kita na ko sa kanang puso. Lagi sa. Laga. Bal, sama ka Bal? Ano na ba? Tubig, luto ang mga skabel. What sa sabaw. Ano? Hindi na kayo hunap. Na, mga unta niyo mga mamsir. Luto ba? Ay, luto, lob. Lob. Kana mao kay bugnaw. Kana. Ano kay bugno? Luksong ka makang layo. Hi guys, mga gabi guys. Kamanday guys. Yan yung itong kinabuhi niya. Kinakukan. Ang sambaw ba? Dapat sa pa ang tako. Nawag man ka na po. Alay! Mga mamsir. Pag manok na among ipang kuanon kay ipang sipon mga mamsir ba para 20 tayo sila kabok para birthday tayo karong December ni mama na kaaman nasa libuhan mga ano ko sa kay ulan nasipon na amo lang gitiwasan mintas wala pa naniwang Wait ka, sa tama? Iwasan sa tol... Yan? Wala ka eh. Maintain na lang tayo. Tek! Pagluyan-luyan ka nga natin. Sa isa-isa lang. Welcome.
Nah, babay na Ma'am Sir kay Bye-bye. Love you. makatarang ng kaon. God bless. Bye-bye.